Maayong hapon mga igsoon. Uban sa katuyuan sa atong Santo Papa sa atong ug sa tanang angheles ug mga berhenes o mga santos ug santo. Gavino, Narciso Candida, Antonia Salvador, Trifonia, Angelito ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, offered by Mr. and Mrs. Jaime Rosalinda Go and family. For the soul of Gaudencio Dinawanan Jr., offered by Anonymous. For the soul of Cirilo Primor Emiliana, offered by E.C.D. Zakari. For the souls of Norma, Amando, Felicitas, Earl, Raven, Carmen, Corazon, Bandilio, Adalberta, Vicente, Baladhay, offered by Juan Baladhay. For the soul of Norma Padilla, offered by Juan Baladhay. For the soul of Clarita, offered by Dagcook family. Thanksgiving Mass. Pasalamat nga ni St. Joseph, Señor Santo Niño, Mama Mary, and Almighty God, our Father, for all the blessings received, for the job and good salary, for the souls of Jonathan, Abundio, Saturnino, Vinancia, Balaorio, Bersina, Salvero, Aguida, Romel, Milituna, Juan, Narda, Benedicto, Victor, Epifania, Annette, Polia, Alicia, Narcisa, Aurelia, Rosalie, Myrna, and all souls in purgatory, offered by Michael, Himeldas, and family. For the soul of Edgardo, offered by Alicia. For the successful of the CCR in Healing Congress, offered by Catholic Charismatic Renewal Movement. For the soul of Vidal Espilita, on the occasion of his 7th death anniversary today. Safe on-time flight, good weather, easy success, safe and good Grab drivers, safe arrival of Nico from Manila, spiritual canopy of blessings and protection for the family, business, homes, and properties from demonic retaliation and oppressions, a way out to our problem, victory on a proper case, for all our intentions, good health, safety, and blessings, for the family, Thanksgiving Mass to the Lord God Almighty, Santo Niño, Mama Mary, St. Joseph, St. Rita of Casia, St. Joseph of Cupertino, St. Padre Pio, St. Francis of Assisi, St. Benedict, St. John the Baptist, St. Anne,
Saint Joaquin, Saint Nicholas of Tolentino, Saint Elizabeth, San Joaquin, Saint Candida, Saint John Paul II, Saint Teresa of Calcutta, Saint David, Saint Solomon, Saint Elijah, Saint Moses, and all the holy guardian angels and saints for the successful shift of Andrew and B.S. in Pin. Offered by Espelita family. For the soul of Leticia in memory of his 7th day. Offered by Ponsica family. For the soul of Leona R. Osago. Offered by Arago family. For the soul of Anastasia, offered by Rama family. For the soul of Romeo, Patrocino, Raul, Edgar, Michael, Neil, Julieta, Jake, Rosal. Thanksgiving for Senior Santo Niño, Mama Mary, St. Joseph, and for all the blessings and graces received by Ami and Kyle. Petition for good health, financial blessings, and success in business and work. Offered by Ami, Kyle, and Faith. Petition for the birthday of Advincola Hintalian, offered by Otida family. For the 9th days novena of the second death anniversary of Advincola Nini Hintalian, offered by Otida family. Petition Mass for the 9th days novena of second death anniversary of Advincola Nini Italian, offered by Otida family. Palihog mga igsuon, mangluhod ta alang sa atong pag-ampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camumot. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camumot sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isipari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad. Mapaubsanon kami nangaliw po kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Palihog ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Hesukristo, among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo na akas sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among masala, ingon nga nagpasaylo kami sa nagpakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa panula, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ambong kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa
sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Prayer for the priests. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church. They are needed by the souls. They are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of priests, take your heart, your sons who are close to you because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, pray for us. Palihog mga igsuon, pamarugta alang sa atong layo pa di ay. Dugang pa nga mga intentions for the soul of John Ceballos, offered by Julius. Thanksgiving for the successful operation of Jaime Carces, for the success. Petition Mass for enlightenment, conversion of Jaime, healing and deliverance from sickness, especially cancer, and the bondage of patterns of negative traits and hurts and traumas. Reparation of the sins committed against the Immaculate Heart of Mary, Sacred Heart of Jesus. Reparation of personal sins. Continuous healing and successful chemotherapy of Jaime. For the soul of Rhoda, Loida, Gloria, Jacinto, Senior, Loretta Lau, Rubin, Luisa, Cornelia, Matea, offered by Lau, Villaflor, and family. Petition Mass for complete healing of Maria Rebecca Chu, Father Eric, Sis Bong, Sis Paseta, offered by Mr. and Mrs. Chu. Thanksgiving Mass to God the Father, Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Mama Mary, Saint Joseph, Santo Padre Pio, San Pedro Calungsod, all saints and angels in heaven. Pasalamat sa successful and perseverance of Ralph Carlili Payusan in his priesthood studies for graduating cum laude and BS Philosophy. Salamat, Lord. For the soul of Praxides San Antonio, Romeo, Primitiva, Marilo, Roque, Marinel, Jose, Juan, Maria, and Therese, offered by Sarah Payusan. Petition Mass for the change of behavior, for peace and harmony with my relationship with my husband, and determination for my ranking properties and plan
and 4 Masteral soon. For the soul of Romeo, Hermenegilda, Ismael, Andrea, Sosima, Sigunda, Fernando, Isabel, Marshall, Bienigno, Tatay Saro, Sara, Petra, Alan, offered by Lubrigas and Puntanar family. For the intentions of our Holy Father, Francis, for the petition and intentions of the following, for good health, safety, and protection, courage, and strength needed to all frontliners. Petition for good health, guidance, enlightenment, peace, financial stability, success in business, success in school, success for job application, success operation, fast recovery, complete healing, conversion, safe travel, protection against COVID. Okay na ni tanan? Wat-wat lang tagamay. Wa pa'y oras para sa Angelus. Gamay na lang kaayo. Kumusta man tang tanan? Okay lang tatanan ha. Guwat ay ta inigbagting.
Palihog mga igsuon, manindog ta alang sa atong Angelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ni kanako, sumala sa imong pulong. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Ni puyo siya uban kanato. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saan ni Jesucristo. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus. Madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayong gabi ka natong tanan. Kaanindot nga sudungon sa lungsod na nagakatigom sa ngalan sa Eucharistia nagkahiuyon nagkahiusan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaakan ninyo. Nausab gani. Maigsoon karong unang adlaw sa ato ang kapangandam sa kapistahan ni San Juan Vianney karong Domingo, patron sa mga parish priest o Temo pastors. O karong adlaw, unang adlaw sa Agosto, isalog sa pista, di mo kalibutan ng pista ni San Alfonso Ligori. O sa kapari, obispo, nagtukod sa mga pari nga mga redemptores sa pagka-misyonaryo para sa mayong pag-ingnan, may ehemplo, isip mga anak, isip mga alagad sa simbahan. Busa, harong kita maandam sa pagsaulog din ng santos nga misa ato hinulsudan ng atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaut, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag kang ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakanaog mo.
magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinis sa imong simbahan o bag-ong mga panag-ingnan sa mga bertud. Itugot nga diha sa pagka makugihon ni San Alfonso Maria Ligori alang sa kaluwasan sa mga tao. Makasunod kami sa iyang mga lakang aron makalangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Kini among gipangayo lagi ni Jesucristo nga imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Giingnan ako sa Ginoo. Lakaw ngadto sa balay sa tighimog kulon ug dito ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako ug dito nakita ko ang tighimog kulon nga nagtrabaho. Kung makita gani niya nga usa ka kulon dili maayong pagkabuhat, iya kining usbon pagmasa ug buhaton ug laing butang. Unya giingnan ako sa Ginoo. Dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tighimog kulon? Kamo ania sa akong kamot, ingon sa minasang yuta, diha sa kamot sa tighimog kulon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sang hinabang mao ang Diyos ni Hako. Bulan sila kansang hinabang mao ang Diyos ni Hakub. Daigang Ginoo kalak ko, daigon ko ang Ginoo sa tibuok ko kinabuhi. Awitan ko ang kadaykanan sa akong Diyos, samtang buhi pa ako. Bulan sila kansang hinabang mao ang Diyos ni Hakub. Ayaw ikutang ang imong pagsalig diha sa mga kadakuan, diha sa tao diin walay kaluwasan. Sa pagbulag sa iyang kalag, mubalik siya ngadto sa iyang yuta. Ni adtong adlawa, mawagtang ang iyang mga laraw. Bulahan sila kansang hinabang mao ang Diyos ni Hakub. Ulahan siya kansang hinabang mao ang Diyos ni Hako. Kansang kalauman ana sa Ginoo nga iyang Dios, nga maoy nagbuhat sa langit o sa yuta.
ako. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Patay ko ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Maana usab kanim. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling magitaktak dito sa lanaw nga nagkakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw o manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag o ang way pulos ilang ilabay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel o lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo o gitambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila o magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutan na si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa, mingon siya. Sa ato pa, ang tanang mingon siya sa tanang nagtutudlo sa balaod nga nahimong tinunan sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang ikan sa iyang tipiganan. Sa kauban na ni Jesus pagsugilon ni ining mga sabingaya, bibiya siya niadtong dapita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong gabi na itong tanan. Ngayong gabi, Father. 2018, nakapil ko sa International Retreat for Priests dito sa Ars, France. Din na-assign si San Juan Vianney sa Ars, iyahang parokya. Dito mo nag-retreat, International Retreat for Priests. Tulo ka simana. Nga diin, gipakita ang balay na tawhan ni San Juan Maria Vianney. O dito sa ang lugar, nga diin, naghimo siya o mga balay, abutanan. Labi na sa mga walay trabaho. Ubay noon mga estudyante. O sa parokya, nga din siya pag-adtuon sa mga tao. Gani, pagdawat niya sa iyang assignment, isip parish priest. O sa kibaw, asa na ang lugara, ang parokya. Kay layo kayo. Grabe ka tumoy sa Ars, France. O nangutan na siya asa ning simbahan na. Sa kabata yang gibangutan na. Dong asa maning parokya. Di sunahan sir. Dito no, mo na nga naigsuon ang kwarto ni San Juan Vianney. Nahimo po niyang kwarto nga lugar adto mga tao mangumpisal. Nang 24 hours siya available. Kay gabi kataas ang mga tao nga maglaray. Aron gayon mangumpisal ni San Juan Maria Vianney. Ang iyahang gibuhat sa lugar sa Ars, una ay mga mangadto kay gi-hire para naay magdisco, mag-concert. Ang himo ni San Maria Vianney, yang gisugat ang mga tao nga may mo pasundayag. O iyang gitagaag kwarta. Gani, idublihon pa ang bayad. Aron ang di mo adto. No? Kaya para niya,
Kung naay concert, naay disco, mapudhalin ang mga drugs o mga nightlife, no? Manang hantod karon na preserve gyud ang Arts France nga walay nightlife, walay kailayan. Pila ka distansya sa parokya, naay abanganan, naay mga eskwelahan, naay mga mga pabrika, pero wag yung nightlife, no? Hanggang karon, no? Magsuod ang punto, yun sa sad pagtudlo, yung sa pagdani San Juan Meridiani ang parokya. Diha sa pagpangumpisal, diha sa availability, labi na counseling sa mga tao. Sama sa Ebanghelyo nga ang gingaran sa Ginoo is open to all. Able sa tanan, wag ipugsanay. Mga diha sa iyahang ato ang mabuhat ta kay kini sugod sa atong konsensya paghimong mayo ikay dautan. Muna nga ang gingan sa Ginoo kaya sa Ebanghelyo napakita nga able sa tanan o way pugsanay. Nagayoy consequence o ilugdangan sa atong gihimo. Kung himo kag maayo, na kay peace of mind. Okay, nakikihimong di maayo, matrouble jud ka. Diya sa imong pagpuyo, labi na sa imong pamilya o katilingban, na di maayo ang gihimo, nagi resulta. So, ang ending, unta kita mamiyo sa atong konsensya na paghimog maayo, likag dautan ko sa mahimo. Kaya sa gugmag kaloy sa Ginoo. Hinahot pa unta. Manindog. Pangampo sa katawhan. Puno sa pagtuo, mutubag kita sa pagdapit sa Dios aron makasulod kita sa iyang gingharian. Mapapsulon kitang moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, padayong musangyaw sa Ebanghelyo, ngadto sa tanang katawhan, sa tanang dapit, sa tanang pinulungan, ug sa tanang mga kultura. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga katawhan, dili unta magpabiling sirado sulod sa ilang mga tradisyon. Hinuon, magtinabangay sila aron mapalambo ang usag-usa diha kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga walay gipanag-iya dinhi niining kalibutana, makapanunod sa kabahandianon sa gingharian ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa mga kasakitan ug mga balatian nga ilang giantos. Mukab sa ilang kasing-kasing ug makat-on aron motubo sila pinaagi sa ilang giantos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, dawaton na ngadto sa gingharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, paambita kami sa imong gugma nga abli alang sa tanang katawhan. Og dawata kaming tanan uban sa among igsuon nga si Kristo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Pagaygon ka, Diyos, amahang langit nun, ninggasan among mga masalay pun, ang panopino nga abot sa yuta, pinamasa kamot sa tao.
Mga igsoon, pagampo kamo. Arong ako o ginyong sakripisyo, daw samahan nga magagahom sa tanan. Duwaton nun ta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, inita ang among kasing-kasing sa kalayong langitnon sa Espiritu Santo na mitugot kang San Alfonso Maria sa pagsaulog nining Eucharistia o pinaagi nining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasa. Kini among gipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ana usab kanimo, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kaya mong gitugot nga magsadya ang simbahan ya sa piyesta ni San Alfonso Maria de Ligori. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa iyang panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Og busa uban sa panon sa mga anghel, mga santos, nga naay kami sa imong himaya sa huno nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay kulang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa imong mga gasa. Aron mahimok kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pasagis sa iyong kagulingon mikos yagpan. Pasalamat kanimo, mipikas, mihatag sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og kan-a kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagi, human ang panihapon, mikwa siya sa kalis. Pasalamat kani pag-usap. Mihatag sa mga tinun-an ug miingon. Watag kining kalis sa akong dugo sa bagong tunhay kasabutan. Ang dugo iula sa mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa puso pagkabanhaw mo, na amo na karoon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Jesucristo, nahalgabi kanimo Amahan.
naningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Salamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, Benefel Ruben iyang kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Magsong nangamatay, labi sila among mahal sa kinabuhi. Walang dahil sa imong kaluoy, walang tanan pagsusakayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himuak kami angayan nga makaamis sa kaming tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikang dahigon o amo kang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Gihatara kani mga hungamahan, dias kayo sa Espiritu Santo, ang tanhang do sa kahangtura. Samahan kakita iya mga anak o hiniosang simbahan. Pamahanamu kaalaasa pangalangin, patay ko ng imong ngalan, kuabot ka na mo ang imong tingharian. Matuman ang iyong ako, dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang talanuna mo sa mata nadlaw, ihatag ka na mo karon kadlawan. Kung pasayloa kami sa among mga sala, maingon ka na napasaylo kami sa mga kakasala ka namo. Ili mo kami, ito niya sa pangulay. Luwasa kami sa dautan. Mangay kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwaso sa nang dauta, atay pa sa mong kaluoy, mahalikay kami kasala, ubay ka presto nga mong manunubo. Kay mo man ang hinarian, ang kahumog ang himayan, mahangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, ingon sa mga apostoles, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa mga salig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabuton kami hatagi sa imong kalinaw og kahiusa. Ikabuhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo sa kaya manaakan ninyo. Maana usab kani. At ang pagkita panag-igsuunay. Nagdait manaakan ninyo. Peace. Poderosa
kalibutan. Kaloy kami, katagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesucristo ang nagawagtang sa masala sa kalibutan. Ulang kitagdapit ang kodero sa Dios. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, ang panipamulong lamang ug mamaayo. O Dios, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria, nga usa ka makanayong tigpanghatag og tigsangyaw nining balaang Eucharistia. Itugot nga kaming imong katawhan, mukalawat nini sa kanunay, og sa ingon maghiusa pagdaig kanimo sa walay hunong. Kinamong gipangayo kan Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manawag kaninyo. Maana sa Ang Dios manalangin ug nalipod kaninyo. Ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa aton nahalad dalang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagamahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Kung tayo ng Ama, ng Anak o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, anong magsimba